May buntag usab. May buntag. May May buntag. buntag. Ay pangahaw. Mura magdili Domingo. Luya man. Luya. No? Nanata sa ikaapat nga Domingo sa Adbiento ug mao ni ang katapusan nga Domingo sa Adbiento ug atong dagkutan ang kandila sa gugma. No? Katong mga bitter sa gugma kamo nalay dagkutan. No, katong mga dili ganahan og gugma kamoy madagkutan unya sa gugma sa Ginoo. Og ang atong tema karon nag-ingon Adbiento usa ka panahon sa pagdawat og pagbuhat sa kabubut-on sa Dios. Advent, a time to accept and do the will of God. Palihog igna imong tapad kabubut-on sa Dios. Kabubuton sa Dios. Kusga palihog igna Kabubuton kabubut-on sa sa Dios. Kabubuton sa Dios. Kanunay ta makadungog ani nga mga pulong, no? Madungog nato ni nga let God's will be done. Matuman unta ang kabubut-on sa Dios, pero nakasabot bagyod ta og nasayod bagyod ta unsa di ay ning gitawag nga kabubut-on sa Dios. In Romans chapter 12 verse 2, diya sa Roma 12:2, si San Pablo nagpakita kanato og kung unsay buot pasabot sa kabubut-on sa Dios. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayra ninyo ang kabubut-on sa Dios. Unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Unsa kuno ang kabubut-on sa Dios? Maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. The will of God is good, perfect, and pleasing to Him. Okay? So aron nga masayra nato ang kabubut-on sa Dios, mao na ang tulo ka karakter nga atong pangitaon. Nga makaingon ta nga kabubut-on kini sa Ginoo. Nganuman kay maayo ni, hingpit ni, ug labaw sa tanan makapahimuot sa Dios. Bisan unsa nga sukwahian ang tulo, dili na kabubut-on sa Ginoo. Okay? Klaro sultihan natin ni San Pablo para dili na ta maglibog. Sa atong ebanghelyo karong Domingo o karon nga adlaw, atong nadungog ang istorya ni San Jose, no? Saint Joseph, the earthly father of Jesus. Mao kini ang tawhanon or kalibutanon nga amahan ni Ginoong Jesucristo. Sa diyang dawat niya ang balita nga ang iyang pangasawunon nga si Maria mahimong magmabdos pinaagi sa Espiritu Santo ug iyang dalhon sa iyang sabakan ang anak sa Dios. Nabalaka pag-ayo si San Jose ug nahadlok. Sa atong ebanghelyo nag-ingon diya nga si San Jose usa kuno ka tawo nga matarong, that Saint Joseph was a righteous man. Okay? Usa may but pasabot nga righteous, permanente insakto, self-righteous ang tawag ana. No? Abot mo yung gani kag matarong nga tao, but pasabot mahinadlokon sa Dios og nagsunod og nagtuman sa mga balaod sa Dios. Amen. Yeah. That's what it means to be righteous. No? Kanang aduna kay gitawag nga pagtahod sa Ginoo og nagsunod ka og nagtuman sa mga gisugo sa Ginoo. Pero bisan pa man gani sa iyang pagkamatarong, no? Nahadlok siya nga iyang pakaslan ang iyang nagmabdos nga pangasawunon. Kung sa ato pa ng term karon, engaged na sila, mga igsoon, betrothed na. No? I-mention na sa atong ebanghelyo. Gibetrothed na sila. Kung na lang kasal na nagikulang. Daw kay kalit man na buros ang iyang pangasawunon. Bi kamo kuno be. Kasal na ninyo ugma niya may bawaan nimo karon nga buros sa imong pakaslan. Ganahan ka kag pakasal. Labi na gid og waagi nahitabo sukad sa inyo. Ug mo nahitabo sa ila, kay nasayod bayat ta nga sa ilahang panahon pag ang usa ka babae magmabdos nga pagikasal, laway kay na, makaugulaw kay na. Dako kay na nga sala. Pero sa atong panahon normal naman. Ginormalize nato na. Wala na nato nagitudlo sa atong mga panimalay.
labi na gyud sa mga ginikanan, kung labi na sa inyong mga anak, wala na ito nagitudlo. Ato pa inong gitudloan og tinunto. Ala, burusin na lang na aron nga magkadayon gid mo. Tabana na Wala man. Dili. Ay, taba na dyan. Nawa na kita nagkadimao atong kalibutan. Dadto miaging adlaw, kabaw ba mo nakabasa ko og balita sa Japan. Nay usa ka babae nagpakasal og AI. Nagpakasal og kanang kuan ba? Kanang sa technology sa cellphone. Ginoo ko unsa naman ang kalibutan. Sunod ang iring magpakasal nagtao. Mo na ni sunod. Kay wa naman pakat pati computer pakasla na karon. Unya niingon ang babae nga ipangutanan siya sa reporter ngano nagpakasal man kag AI. Ingon siya nga tungod kay sweet man kay siya nako. Kuy Ginoo. No, sa wala masayod unsa nang Istorya AI. ba, diba? Usa na ka technology nga programming language. Kung asa, kung unsa imong ipangutana diha tubagon ka ana. No? Kung mangita ka istorya, pwede po na makikistorya-istorya nimo. Mura kuno hay tao. So ingana atong kalibutan ka guba karon nga panahon. Di na ko matingala lagi tao gikasal sa langgam ana, ang lawa nagpakasal og tao ana. Di na ko matingala sunod. Kaya di na bag-o. Mao gyapon silang panahon no ni Maria ug ni Jose. Maburos kang bay, nga wa ka makasal, makauulaw ka, nagpakaulaw ka sa katilingban, batuon pagid ka. Okay? But ang Dios tungod sa iyang pagkamaayo, iyang gihatagan og kasiguruhan si San Jose pinaagi sa anghel nga tanan nga nahitabo kabahin na sa plano sa Dios. Og nga dili kinahanglan nga mahadlok si Jose no sa tanan nga nahitabo. Og sunod og human nga madungog ni Jose ang gisulti sa anghel, mibako dayon siya og iya ding gihimo dayon kung unsa gisulti, di ba? Nga imo ni pakaslan, imong panganlan nga Hesus, no? Mga igsoon, in order to do the will of God, aron nga mahimo nato ang kabubuton sa Dios, kinahanglan una sa tanan dawaton nato ni. Okay? Mo bitaw ang atong tema karon, Advent, a time to accept and do the will of God. Accept it first. Dawata una ang kabubuton sa Dios. Mga pangutana, do you already know what the will of God is for you in your life? Nasayod na ba mo kung unsay kabubuton sa Dios sa inyong kinabuhi? Right. Amen. Did you take the time to find it out from God? Naggahin ba kag panahon nga hibaw-an didto sa Dios kung unsa ang iyang kabubuton para sa imong kinabuhi? Nangutana ba ka sa Ginoo? Did you take the time to listen and discern about it? Namati ba ka? Imo ba ning giila? Kung kabubuton ba gid sa Ginoo o dili? Si San Pablo nag-ingon diya sa Buhat 17:28, Acts 17:28. Ningon si San Pablo, kay diha kaniya kita may kinabuhi og naglihok og nahimong mao kita. In him we live and move and have our being. Mauna nga imposible kay mga igsoon nga mahimo tang successful niini nga kinabuhi or even attempt to do something in this life without God's direction and purpose. Imposible kaayo nga makapadayon ta niini nga kinabuhi kung walay direksyon o katuyuan nga gikan sa Dios. Finding out God's will for us will give us the direction that we need. Amen. Yes. Kung atong hibaw-an or hisayran ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, makabaton ta og direksyon para sa atong kinabuhi. It will give us clarity of the path that we are to take. Mahimong klaro ang agianan nga atong sundon sa atong kinabuhi. Mo nang daghan kayong mga tao, ilan na lang bugtuon ang ilang kinabuhi, tungod kay wa sila masayod unsay ilang tumong ani nga kinabuhi. Walay direksyon, walay paingnan ang ilang kinabuhi. Kay labaw sa tanan, wa sila masayod unsay kabubuton sa Dios para kanila.
ug ikaduha, ug pinaka-importante sa tanan, we have to do God's will in humble obedience and with no delay. Kinahanglan nga himuon nato ang kabubuton sa Dios uban ang mapaobsanon nga pagkamasinugtanon ug dapat dili ta maglangay sa paghimo niini. Sa diyang si San Jose nadawat niya ang mensahe sa Dios pinaagi sa anghel, wa siya magkalas-kalas sa iyang oras nga nabalaka pa siya, nagilak-hilak pa siya, nag-overthink, nahadlok. In fact, ang gihimo ni San Jose, nagpaubos siya og nagmasinugtanon, nagpatuo. Amen. Yes. Mga igsoon, Saint Joseph is a perfect example of obedience. Si San Jose, siya ang hingpit nga panag-ingnan sa pagkamasinugtanon. Taliwala sa kahadlok o sa walay kasiguruhan, wa siya magduha-duha sa pagsunod kung unsay gisulti sa Dios kaniya. In fact, dili gani mismo ang Ginoo nagsulti sa iya, ang anghel. No? Wa man gi-mention kinsa tong anghel. Mao gyapon sa istorya ni Maria, di ba? Si Angel Gabriel nag-istorya. Unsay gisulti ni Maria, di ba? Be it done unto me according to your word. Dili word sa Ginoo kundi word sa anghel. Kung unsa imong gisulti matuman unta na. Mao gyapon ang gihimo ni San Jose. Nagmasinugtanon siya. Mga igsoon, obedience will bring us to the things that God has prepared for us. Ang pagkamasinugtanon, magdala kanato sa mga butang nga giandam sa Dios para kanato. Amen ba? Amen. Kung magmasinugtanon ka, panalangin ang imong makaplagan. Kung dili ka magmasinugtanon sa Dios, unsa man imong makaplagan? Kagubot, kaguliya. Mo bitaw in Isaiah chapter 1 verse 19, Isaias 1:19, kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Amen. If Yes. you are willing and obedient. Atong i-paraphrase, if you are willing to obey, you will eat the good of the land. Kung andam mo, ang pangutana, andam ka ta? Nga mo-obey sa Ginoo. Gusto tag panalangin, pero at the same time, mga badlungon ta nga mga anak sa Ginoo. Sulti ang Dios nato nga magsimba tag Domingo, di tagsimba. Ha? Sultihan tas Ginoo nga kato atong nadungog ganina, katong napulo ka sugo. Ayaw pamatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, tahura imong amahan, inahan, anak, upan pa. Pero mga badlungon ta. Pero at the same time, gusto po ta panalanginan. Parehas na sa usa ka anak nga gusto mangayo ug ingani nga butang sa iyang ginikanan, pero dili masugo sa ilang balay. Pwede din na. Kung ako'y ginikanan na, ako na ignon dito sa atong silingan pangayo. Ayaw diri sa ako. Mga igsoon, pwede din na. Nga, kusog kita mangayo sa Ginoo, kusog kita mangandoy aning mga butanga nga ihatag sa Dios kanato, pero dili ta anda mo obey. Mga badlungon ta nga mga anak. Even if you know the will of God in your life, but you do not act on it by obeying, His will not unfold in your life. Bisan pag nasayod ka na kung unsay kabubuton sa Dios, pero wala nimo himua, wa ka mag-obey, di gyapon nimo makita ang kabubuton sa Dios nga mahitabo sa imong kinabuhi. Okay? Sa gingon pa ni Deacon Jonel gapon, dili pwede lip service ratanan. Dili pwede nga sulti-sulti lang ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo motimaan ra bagyod sa atong gisulti.
sa tanang saad nga atong gilitok batok sa Dios gitiman-an na sa Ginoo. Mabitaw nga nag-ingon ang Ecclesiastes chapter 5 verses 2 to 5. Ayaw paghimo og panaad sa Ginoo kung dili nimo tumanon. Kay mas maayo pa daw nga dili ka manaad sa Ginoo, unya wala kay plano tumanon kaysa magsaad ka sa Ginoo pero wa gid nimo tumana pod. No? You will miss out on a lot of greater things. Daghan imong ma-miss out sa imong kinabuhi kung dili ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang panalangin, ang grasya, ang pabor nga para gid unta sa imuha. Pero di man ka mo patuos Ginoo, di man ka anda mo sunod. No? Ang ending, ang Ginoo pay basulon. No? Nay nangutana na ako gapon ba, Father? Kana bang mga sakit nga atong ma-experience, Father? Kanang kabubuton ba na sa Ginoo? Dili na kabubuton sa Ginoo nga mga sakit mga igsuon. Pero tungod man consequence man gud na sa atong mga binuhatan gud. No? Mga igsoon, dili tanang nga mga dautan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Mingon din ta nga, ay, salamat Lord, imo gining kabubuton nga makanser ko. Mo ana lugar ka sa Ginoo? Ana re ka? Lord, salamat sa cancer ha. Pwede stage 10 diretso. Ana re ka? Lord, salamat kay wala may kaunon karon ha. Salamat kay imo ging gisulayan gid ang akong pagtuo gyud. Saon may kaunon nga di tapulan makamanarbaho. Awat man ka nang limos ra. Kaya ingon man ang balita nga ang kitaon kuno sa gapanglimos 5,000 a day di awit-awat sa gapod. No? Kabubuton kini sa Ginoo nga madialysis nako kay aron gid makita ang gahom sa Dios nga aron motuo gid ko gyud nga muayo gid ang Ginoo. Dili na kabubuton sa Ginoo madialysis ka. Dili lang gid kag hinginom og tubig. Ayaw pasanginli ang Ginoo sa mga butang nga binuhatan ra nato. No? Mingon nita kabubuton gid ang ni sa Ginoo. Matuman unta gyud ang iyang kabubuton. Dili na kabubuton sa Ginoo mga igsuon nga masakit ta. No? The reason why everything happened to what was told to Saint Joseph and Mary were because they have one thing in common. They were obedient. Amen. Yes. Nahitabo kung unsay gisulti sa Ginoo sa kinabuhi ni San Jose og ni Maria nganuman tungod kay pareha sila mga masinugtanon. Igna imong tapad pag masinugtanon. Pag masinugtanon. Igna ayaw pagpagayag ulo. Ayaw kayag ulo. Ay kayag ulo. Pag obey, no? Pag kinahanglan gid nga masinugtanon ta. Mga igsoon, kay kung di ka mag-obey, ang imong kalaban di man ang imong kaugalingon, ang imong kalaban ang Ginoo. Na paborito ra ba kay na sa Ginoo ng mga gahig ulo? No? Kay isugba na dito sa impierno ana baw. Tuyok ko na dito sa katong sisugbahan ni Satanas ito. No? Tanawa sa may nahitabo ni Lucifer, tanawa. Gaya mag-ulo, ignan nga Diyos ray simbahon, apil-apil man gyud. Dinay mong yawa. No? Dagan pa kay mga istorya sa Biblia nga pwede na kong ihatag sa inyo ha, nga tungod sa pagkamasinupakon sa Dios. No, naalaot ang ilang kinabuhi. A disobedient Christian can never follow the will of God. Ang gahig ulo nga Kristohanon dili gina makasunod sa kabubuton sa Dios. Disobedience is a tasty ingredient to disasters and troubles in life. Ang pagkamasinupakon lami kaayo ni nga lamas. Kung gusto ka og mga kagubot, kaguliya sa imong kinabuhi. Gusto ka magkagubot ang imong kinabuhi? Pagpagayag ulo, pagsupak-supak sa Dios. Encourage mo nako kung gusto ninyo na. Pero kung gusto ninyo panalanginan mo, gusto ninyo ang pabor sa Ginoo diya sa inyong kinabuhi, pagsunod sa Ginoo. Amen ba? Amen. No? In Proverbs chapter 19 verse 16, panultihon 19:16, nag-ingon diya, ang nagtuman sa kasuguan
nagamping sa iyang kinabuhi, apan ang nagsalikway ni ini dali rang mamatay. Gusto mo, isay gusto dali rang mamatay. Kanang unya dayon pag umas misa. Wala. Abi na kog naa ba? No? Kung gusto niyo dali rang mamatay, pagsupak-supak sa Ginoo, ayaw pagtuman sa iyang sugo. No? Pero kung gusto ninyo nga ampingan ninyo yung kinabuhi, mutaas ang inyong kinabuhi, pagtuman sa kasuguan sa Diyos. Follow God, obey God, do the will of God. Ug sa katapusan, no? Unsa may kalabutan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios ug sa atong gidagkutan nga ganina nga kandila sa gugma. Sa may kalabutan na ning gugma o pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Okay, listen to this. The only measure that we can use to prove our love for God is by accepting and doing His will. Ang sukod nga atong magamit aron atong mapamatud-an nga nahigugma ta sa Dios, mao ang atong paghimo, pagdawat og paghimo sa iyang kabubuton. Gusto nimo i-prove nga nahigugma gyud ka sa Ginoo, himo ang iyang kabubuton. No? Daghan kay mga bula-bula nga mga Kristohanon karon nga, I love you, Lord. For all my life, you have been faithful. Ba? I love you, Lord. Mag-tithes ko, Lord. Magtabang ko, Lord. Pero, pabuhatas kabubuton sa Ginoo. No? Mga igsoon, dili ra bagid sayon ning taon maghimo sa kabubuton sa Ginoo. Masulayan gyud ang imong pagkabuutan. Kay diya gid makita kung tinuod ba gyud kabuutan ka. No? Kung tinuod ba gyud nga tanan nga imong nadungog dinhi sa simbahan nituhop gyud sa imong kinabuhi. You will really struggle. Ngano man? Because you will make a lot of sacrifices. Magsakripisyo gyud ka. Okay? Kay magbangi ang imong kaugalingon nga kabubuton ug ang kabubuton sa Dios. Mag-struggle murag nagtagop-war ba ang imong gusto ug ang gusto sa Ginoo. Unsa may akong pilion? Akong gusto ang gusto sa Ginoo. No? Pero ang tinuod nga Kristohanon ug tinuod nga nahigugma sa Ginoo, pilion gid niya kung unsay gusto sa Ginoo. No? What God wants. No? We hope and pray that it should also be our desire. No? Ano ba mag-ampo bitaw sa Ginoo nga Lord, kung unsa ang imong gusto, maupod na akong gusto. Yep. Usay magud mag-ampo ta, Lord, gusto nako ni, Lord, gusto nako ni, usay agkabungol ta sa atong giampo ba? Di ta kabantay nga, hala, ako man ito tanan. No, ako man ito tanan akong gusto. Usay wa ta nakapangutanas Ginoo nga, Lord, unsa di ay ang imong gusto? No? Nakapangutana na mo as Ginoo? Nga, Lord, what do you really want? No? Kanang bag-up ka pa nga Kristohanon, kanang masabtan pa na nga kanang puro pa ikaw, ana ba? Lord, I want this. Pero sa diya maghinahinay kag tubo pagka Kristohanon, unya mulawom imong relasyon nimo sa Dios. Diya nimo masayran nga, lah, dili man ni about sa ako. It's not about me. No? It's about Jesus. It's about you, God. No? Bitaw dunay kanta nga ang yang lyrics tag-ingon nga kanang my soul desire is to be used. No? An empty vessel longing to be filled by you. My soul desire is to serve you, Lord, to do your perfect will. No? Tinguha ba na sa imong kalag ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios? Okay? In Luke chapter 22 verse 42, Lucas 22:42, si Ginoong Jesucristo mismo nag-struggle apan gihimo gyapon niya ang kabubuton sa Dios. Unsa ingon ning Ginoong Jesucristo? Amahan, miingon siya, kun buot ka kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kundi ang imo maoy matuman. During this time wala pa
gilansang si Kristo, nag-struggle pa siya, nag-ampo pa siya sa Garden of Gethsemane. Nasayod na siya, nagkaduol na gyud. Wa na gyud, pila na lang ka minuto ron. Abot na tong mga taga-NBI. Dalhan ako sa akong warrant. No. Nag-struggle si Kristo, Lord. No. Kung buot ka, if possible, take this cup away from me. Kuhaan ning pag-antos Ginoo nga moabutay. Pero unsa ni Ginoo ni Kristo? Apan dili ang akong pagbuot, but not my will, but your will be done. Di ba? Kada Domingo madungog nato na ato nang iampo diri, di ba? Lord's Prayer, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Sa sunod, thy kingdom come, thy will be done. Muna in Latin, it says, fiat voluntas tua. Because the word fiat is a command. Be it done. Mahitabo na. No? Mo bitaw nang giingon ni Maria nga, be it done to me. Fiat. No, dili fiat katong Barhaba, fiat basta to. Yeah. Fiat. Mahitabo unta na. Lord, bisag wa ko kasabot. Lord, bisag wa ko kabalo sa tanang detalye, pero mahitabo unta na. Ingana ba nga atong kasing-kasing? No? Mga igsuon, dili ra ba muhatag og detalyado ang Ginoo? Detalyado nga kabubuton kana bang dili ihanyag sa Ginoo tanan detalye. Kay pag ihanyag na niya tanan, di na ta magsalig sa iya. Kay bawo naman ta. No? But God wants us to trust and obey. Amen. Yes. Amen ba? Gusto sa Dios nga magsalig og magmasinugtanon ta. Kanta gyapon nato na dire. Trust and obey. Sa sunod, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Gusto ka magmalipayon sa imong kinabuhi, trust and obey Jesus. Amen ba? Amen. Stop asking God for details. Undangin na sige pangayos Ginoo nga, Lord, unsay sunod may tabo sa akong kinabuhi? Ha? Lord, kanang nanaman ko sa step 5, unsay step 6? God will always look at our faith on how much we trust Him. Tan-awon gid sa Dios kanunay ang atong pagtuo kung unsa bagyud ta nga nagsalig kaniya taliwala sa mga walay kasiguruhan. Ayaw mo pagsalig ani nga kalibutan kay walay kasiguruhan dinhi. Kamo mga trabahante, salig sa inyong gisaligan inyong trabahos, anytime mawala na. Wa ka balo unsay krisis mahitabo. Wa ka balo kung maliop ba karon or dili, matangtang ba ka or dili. Kung kana imong saligan, mahugno gigag apel. Salig na sa Dios. Kamo mga estudyante, nagsalig mo kay bright mo, kay makakopya mo. Hulati nga tangtangon as Ginoo. Tan-aw na tong asa ka magsalig. Mupugos jud ka mag-study. Og dili magsalig sa imong kaugalingon nga kaalam. Kaalam sa Dios imong saligan. No? Wala tay lain nga saligan kun dili ang Dios ra. Mo na nga si San Jose og si Maria giilang gipamatud-an ang ilang gugma sa Ginoo sa dihang ilang gidawat ang kabubuton sa Ginoo para sa ilang kinabuhi. Unsa day ang kabubuton sa Ginoo sa ilang kinabuhi? Nga mahimong mga ginikanan sa Mesiyas. Mahimong ginikanan ni Ginoong Kristo. Kay kung wa siguro nila dawata, ambot, basing kang Bin Laden siguro na tao si Ginoong Kristo. Or kang Sara Diskaya siguro. Sakay yung tasiyag Lamborghini karon. No? Mga igsoon, kung dili ta mosunod sa kabubuton sa Dios, ambot lang ka unsay may tabo sa inyong kinabuhi.
sa atong kinabuhi. Unya timan ini, kung adunay usa ka tawo nga dili magsunod sa kabubuton sa Dios, dili dawaton, di siya mosunod, kitang tanan maapektuhan. Kitang tanan maapektuhan. Mabitaw na nga, when God moves, you move also. No, kung muliyok na ganyan Ginoo, liyok pod. Ay pagpatanga-tanga din ha. No? Mo na nga, pangutan na yung kaugalingon, Lord, what is your will for me? Sa man imong kabubuton, Ginoo sa akong kinabuhi. Am I doing it now? Ako ba nang gihimo karon? Or kung imo nang gihimo, am I doing it according to your ways? Ako ba nang gihimo, o Diyos, ang kabubuton sa Ginoo, sumala sa imong pamaagi? Kaya dagan mga tao po nga naghimo sa kabubuton sa Diyos, pero ila man pamaagi. Yes, Lord, gidawat nako, pero ako'y magbuot. Kung saon. Ako'y magbuot, Lord, kung kanus ayaw pagbuot. Kay pag kalaban ganit nimo ang kabubuton sa Dios, wa palang masugdi, pildi kanadaan. Kay ngano man, mga igsoon timan ini, sa wala pata diha sa sabakan, sa taguangkan sa atong inahan, ang kabubuton sa Dios para kanato andam na, human na. Wala pa na ingon na plano ang Ginoo nga, bag-on siya na tao. Sige, atong himuan ni kabubuton. Unsa ni? Wala. Wa pa ta mataw ani nga kalibutan, ready na. Kay bawo na ang Ginoo. Unsa atong ngalan, unsa ta kabalasubas, pag inigdako, unsa nga kurso atong kuhaon, unsa nga mga trabaho, etc., etc. Kay bawo na ang Ginoo ana. Okay? Ang giulatan na lang is ang atong pagtubag. Mao na nga karon nga Domingo, sa diyang gidagutan nato ang kandila sa gugma. Kaya ba nato pamatud-an nga nahigugma gid ta sa Ginoo pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton? Amen. Kaya ba ka nato nabuhaton? As I said earlier, you will really struggle. No? Ang imong kaugalingon nga kabubuton makigsangka gid na. Kay paghimo sa Dios sa kalibutan, gitagaan bitan niya free will. No? Libreng kabubuton nga magpili kung unsay maayo o unsay daotan. Pero mas gamhanan og labaw man ang kabubuton sa Dios. So diha kita mosunod, no? Bisan pa magsakit sa imong buot, no? Sunda ang kabubuton sa Dios. Manay makaayo sa imo. Okay? At first, sinugdanan, medyo ko na di ka kasabot, ngano na. Pero later on, you will realize, no, you will understand, masabtan na nimo nga, ay, salamat Ginoo. No? Kamo mga batan-on, pangitaan kabubuton sa Dios sa inyong kinabuhi. Alam mo, tala-tala ng pamilya ng mga burikat, no? Pili muna ng mga laki nga, matsurang agi, pero ang batasan, wa didto pod, di mga Kristohanon, dili hinimba. No, kamo po mga lalaki pod, pamili ra sa mo ng mga lami ug lawas, pero tanawas ang batasan pod. Ang batasan murag ang palaya, grabe ka pait. Ayaw magkuan. Pangitaan ka mabuton sa Dios. No? Yun sa inyong maginyuan, no? Yun sa inyong makauban sa kinabuhi. Kamong mga ginikanan, pangitaan ka mabuton sa Dios. Di kay himo lang pug himo diha na ang plano des Ginoo kay duha ka buk imong anak ni imong gihimo nimong duha ka dosina. Duha man Lord, duha lagi, duha ka dosina Lord, sobraan. Di ang ending, nagkalapait ka. Nagkalisod ka. May blessing man ni. Blessing sa imong mata. So naka-blessing anak nga, halos magkamang ka naman ganis kalisod, blessing ka lang gihapon. Kaya giignan, bita nga pag-control, awag mo control. Gaya mag-oo. Mao na mga igsoon, dako kay kahimuan sa atong adlaw-adlaw nga desisyon kung atong sayran ang kabubuton sa Dios. Mao nang before ta muhimo ug bisag unsa sa atong kinabuhi, pangonsulta sa mos Ginoo, ignay mo tapad, pangonsulta sa Ginoo. Pangonsulta sa Ginoo. Mo kinaanad man gud ta nga di mangonsulta sa doktor kung masakit ta. Mao nang pag-abot sa Ginoo di pud ta mangonsulta. No? Kay unsa man, kay ang atong pagtan-aw sa Ginoo mura og unsa man, emergency room. Kung di na makaya, Lord, hello. Hello, Lord.
Lami, mura gyapon kita masakit bitaw. Hello, Doc. Nganong kar pa man ka? Wana. Opera imbis nga tagaan ra kag tambal ay ato. Karon operahan ka na. Kay nga naman, gahi ka mag-o. Di ba? Nilala ang problema. No? Imbis nga madaraw ta to resita, kay gahi ka man lagi o kay agbuot ka man gyud sa imo, napag-awat na lang katong Haponisa nga nagpakasal og AI. Kay dito man ta mangonsulta pa noon sa AI. No? May suon, dagan nagproblema ang karon ng kalibutan, ayaw pagdugang-dugang. No? Kabalo kong dagan tag problema, ayaw dugang inyong problema. Pangonsulta mo sa Ginoo, Lord, unsa man ang imong gusto? Kana akong gusto pud, Lord. Kana bitaw pares bitaw kana sa mangaon bitaw ta, kana bina kanang librehon ra ta. Unsa man inyo? Lami ko kay mo tudlo gud nga katong pinakamahal ba pero mauwaw man ta. Unsa la imo? Daw bi tubig ra may ang gipili. Tubig ra pug ka. Pinahipi busog ka. Busog ko. Muwawan nimo. Wawan. Kana kay awat-awat man, igipangutana bitaw. Pero sa pagpili na sa kabubuton sa Ginoo, Lord, kung unsay imo, mao po nay ako. Kaya nga naman, diha sa Ginoo, nadiya ang pinaka-the best, no? Nadiya ang grasya, nadiya ang pabor, wa na kay laing pangitaon pa. No? Matughan gid ka, matagbaw gid ka. Amen ba? Amen. So, buhaton nato ang kabubuton sa Ginoo. Amen, CCR. Amen. Amen, ha? Walay matulog-tulog kay nagpractice sa mo kamatay, ha? Okay, so dili nakabubuton sa Dios nga magpractice mo kamatay. So ibuka na inyong mata kay manindog na ta.